Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Pahimutang na sa uban kanila. Supremo. Ug mao ang ikatulong gabi ug katapusan ninyong pagpamalbal. Kay nagkanipis na ang enerhiya sa takdol nga buwan. Kabaw naghatag kaninyo o gahom. Supremo. Sabat Ursula nga kaluhan itar sila. Sabat! Waki go uka lugnaur. Ako nga gaon og talahuron. Atubangan nining dako og buhi nimong rebulto nga sungayan. Pasalamatan ko ikaw sa dakong galampusan nga nangitabo karon. Wa unta kini kundili kapag amahanan. O akong mahal nga talahuron. O ngulok. Uka. Akong talahuron. O ngulok. Uka. Gulak ko. O ngulok uka. Wabal ngap tulag. Gangab as muli. Salamat. Salamat. Salamat jud kayo mahal nga talahuron og Dios nga matuod. Maimo ang mangiub kayong kahimayaan nga way katapusan. Nawa na siya. Nanimahong asupri na sab ang tibok palibot. Paingo na sab nga bubuntag. Ambo pahuway na sab ko. Nagkaduol lang yun ang katumanan sa pag-abli sa paraiso din sa yuta. Ngaboy magda sa mga piniling magtotoo ngadto sa bag-ong kalibutan. Ang misteryosong yuta sa adlaw kon Tierra del Sol. Sigon pas kasulatan, kundi ay sulat ang propesiya nga dugay ng gihuptan sa akong mga katiguangan. Nga mahitabo ang kalit-unyang pagpatimaw balik sa Tierra del Sol. Human ikahad ang birhin nga babay sa ikatulong 10 soles kon adlawng Domingo. Human sa kamatayon sa Kristo sa krus. Kayo kamanlaging nibangon. Atrasaw ka naman kayong nato gabi dong Jumare. Nalimot ko gisulti ni mo ya nga ginvite ko nila ni Tita Rolayda o Krisha aron at tumamahaw sa ila. Di ay ba? Oo, yaya. Nahala sige. Amping ha dong Jumare. Ang usan nimo ka auto maoy imong gamiton kay wa naman ang paborito kaayo nimo. Yes, yaya. Today, gitawagan ako nga tong driver sa una nga si Maki. Gihire na ko balik, yaya Ingrasya. Si Do Maki katong sige kasaag dong. Oo, yaya. O nisaad siya nga muani sa bahay karong adlaw. O di pa gani ko makabalik, palihog lang ko asikaso niya, ha? Ay, dong Jumare. Palutuan ko na lang sabsag apels paniod to. Salamat, yaya. Dako pa kayong trabahoon dito sa karaang bahay sa mga Benavides. Kinahalang ako masayran ang tanang mga sikreto sa mga katiguangan. Di ko gustong maguba ang pagtuong Kristohanon o ang kamahinungdanon sa Biblia. Hoy! Sigag mata nga rin nato o kumong-kumong nga liyo. Kabagat chismoso man ninyo. Nagrubing na ang mga pulis ang miyapit din sa karang bahay sa mga Benavides aron makigsulti kag Sir Minard og may gibanta sa sila ini. Sige na mo! Balik na mo sa inyong mga trabaho. Renato! Leo! Ang sigag mata ug ang kumong-kumong. Pagkatismusong mga tawhana. Otrong mga busit. Tuwa ng mga tinugyanan sa balaod uban sa ilang hepe.
dili ka mo makahimo sa pagtugkad kung unsa kalam ang duwa karon sa espiritu. Kay ni ana kita sa panahon sa pagsubo sa tubig ug sa kalayo. Ang lig-on ng daan diha sa pagtuo. Mas mulig-on pagyod sama sa hinagiban. Kung sa hinagiban siya dili gayud mapukan. Hinoon, purilo niya kadtong musupak sa pagtuong matuod ug ang mga infidel. Ay tuyo ka, Tarsila. Unsa may gipanagsultihan ninyo ang mga polis uban sa ilang hepe? Anong nagpakisusi man kuno ka, Tarsila? Sir Maynard, Wa ka magkari makahimo sa imong obligasyon isip piniyalan sa maabot nga halad. wahay mo ba? Husto nas imo mga pag-insulto na ako, Sir Maynard. Dangag ka. Musa mainsultuhan ka gyud kung ako na'y imong ikaatubang. Andam na kong dawaton ang tanan nimo pag-insulto na ako. Mao Andam ba? na kong ihilamos ang kauaw, Sir Maynard. Pero balik-balik ko takas pagsulti. Wa pa ko kawagtangig paglaom tungod sa gipasalig ni aning Senior Benedicto Benavides sa buhi pa kato. Dugay ng patay ang ipasalig kanimo kung unsa man gani ka na, Tarsila. Ako na ang gibilnan isip mo'y minsahero sa kaluwasan inig-abot unya sa gikatakdang panahon. Pwes tanawon ta. Ha, ayaw kalimot nga ikaw ug ako. Managsama ra giampuan. Susama ra itong giludhan, ingon man giyukbuan nga usa lamang ka Dios o Dios nga matuod. Ha! Kunuhay, matinad-anon ka! Tinuod ka ba gyud nga pinili ka? Tingali baya og dili? Mas nasayod ko kay kanimo, Sir Maynard, ug milaong paghapon ko sa usa sa mga gipamong ni Senior Benedicto Benavides. Kasa umaabot unya katumanan sa propesiya, ako, mo'y mamahimo unya nimong asawa sa espiritual. Pikat! Milakaw na sad siya. Wa pa na gani pahibaw nga may agtuon siya. Pero sakti na. Okay lang. Padayon lang gid kong mulaom. Way kinutuban nga pangindahay so sa kadughan nga nalumos sa gugma. Apanagpus nga sa kasakitan. Senior Benedicto Benavides, ang imong mga saad paghihapon ang akong kilauman, ang akong gihimong kadasig o kusog. Kaya lagid intawon ko pakyasa inigabot sa gikatakdang panahon. Manoy Vitaliano, bisan sa nahuna lang. Wa gid ako magdahom nga ikaw ba di ay ang nailang si Baloy. Pedro Ferge. Ani ka lang puyo sa kumbinto. Mualagad ka na ako. Padre, malinahon ang akong kinabuhi. Kaya nga naman di din eh. Gubot ba di ay? Samok ba di ay nga bay magkini sa Diyos? Ikaw ang namong ni Anaw dili ako, Padre Ferge. Oh, Manoy Vitaliano, hangtod karon tuso ka man lagi hapon kayo manulti. Tiguang ka man unta. Matiguang man ng pisikal nga pamayhon. Apan kaluo sa Dios, Padre Ferge. Ni apataw ng kalantik sa pangisip. Hambugiro ka lang kihapon, Manoy. Naarani mo kung saon mo sa pagsabot. Nagsulti lang ako sa matuod. Ni apayo din niyang sakinan sa buutan nga pidantupo, si Sir Minard. Mayong pagbisita sa kong parokya, Senyor Minard Benavides. Oh, si Manoy Vitaliano, kalit sinuha. Tiguang na siya apan kaaptik. Dawata palihog, Senyor Minard Benavides. Salamat, Padre Ferde.
Ning gidalit mo karon kanay kong ilimnon. Ang paborito kong mumpo. Sukad pa kani ato kang karon. Ang mumpo mo'y atong kaupal sa panagkukabildo. Padre, naglabad karon ang o sa atong kapulisan. Tungod sa mga dili kasarangan nga mga panghitabo ning lungsod sa La Tierra. Husto detod. Ubay-ubay ang gibalita nga gibalbag gabi ug mangtas. Nanggawas na ang mga sinyalis alang sa katapusang mga adlaw. Apan mao'y sinugdanan unya alang sa bagong paraiso. Pipila lamang kita nga nahibaw bahay ni Ana, senyor. Gusto ka, Padre. Tuon ay, gigasulti ko na si Manoy Vitaliano. Aha, mao ba? Wa ko magdahom nga ang nagpailang si Baloy, mao ba di ay siya? Taod-taod na siya diha sa tugkaran aning parokya sa San Sebastian Martir. Tiyuwang na siya. Apan tuso lang gihapon. Husto ka, senyor. Ug dili kay kanalang. Aptik paghihapon siya. Oh, kanong nakaingon ka man ni Ana, ha? Ngano, Padre Ferde? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!